Tulisan migamit og screwdriver sa pagpanulis sa dito na sikop si Brigadang Alan Tangkawan. Brigada mo! Brigada! Live! Record! Gitulis sa nagbidugtong nga tulisan ang usa ka nga nahimutang sa Dalan Fidel Rosario, Barangay Camagayan, Dakbayan sa Sugbo. Nahitabo ang pagpanulis alas 7 sa Biyernes sa gabi, Marso 1, tuig 2024. Nakuha sa suspitsado ang kwarta nga mobalor sa 10,000 ka pesos. Human sa pagpanulis, daling misibat apan dali nga nadakpan ang suspitsado nga gila nga si Philip John Siba Pantorilla, 37 anyos, taga North Poblacion, Dakbayan sa Naga. Positibo nga giila sa cashier sa nga si Verlin Dapat Istokia, 22 anyos, tiin sa Crystal Inn sa Barangay Camagayan, nga si Pantorilla maoy mitulis kaniya. Mato sa biktima nga kalit lang misulod ang suspitsado sa front desk og midiretso og tion sa dala ni nga screwdriver og deklarar nga tulis. Human na sa kiyo ang 10,000 ka piso sa suspitsado. Daling misibat apan nadakpan dayon sa mga pulis nga nagbit patrol sa dapit. Inabagan sa mga sakop sa Parian Police Station sa pagpangulo sa hipi nga si Police Major Henry Orbiso. Gipresentar sa kapulisan ang nabawi nga kwarta nga nakuha sa pagtulis sa tulisan gikan sa maong Samtang gihikay na sa kapulisan ang tukmang kaso batok sa suspitsado. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music Ados Authority. Larga! Brigada!